Usa ka motor rider nga padulong manarbaho sa Cagayan de Oro City gikan Valencia City sa Bukidnon ang patay human maaksidente sa National Highway. Biktima gituhuang nakatulog samtang nagmaneho. Ani ang report. Dead on arrival sa ospital ang usa ka motor rider human kini maaksidente sa sitio Maitom, Upper Barangay Puerto sa Cagayan de Oro City pasado alas 4 sa kadlawon adlong Martes. Ang biktima gilang si G. Sapon nga taga Valencia City, Bukidnon. Maton sa investigasyon sa kapulisan nga gikan sa maong lungsod ang biktima og padulong sa iyang trabaho sa Cagayan de Oro City diyang na aksidente og nahulog sa konkretong kanal sa National Highway. Daling gitabang ang biktima sa mga residente duol sa lugar og nadala sa ospital apan namatay gyapon kini. Actually, murag nakatagpilaw siguro ni siya kay buntag sayo manggod. So gikan siya Valencia. So kana nga oras manggod lami kay nay katulog labi nagbuntag sayo. Then gikan sa pagbiyahe. Sa mong panghitabo, wala nay laing naangol sa insidente o posibleng self-accident ang nahitabo. Apan padayon pa kining ginatun-an sa otoridad. Once nga magmaniho, mag-drive ta, labi na magbiyahe ta og layo, anaw nato nga murag dili kondisyon na panglawas. Unong ta sa daptin, pagpahulay labi na kung katulgot ta. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.